everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Oh, magduga na, Ber. Dr. Bergan? Joseph na lang. Puwata sa ospital. Oh, Dr. Bergan? Oh, Puldo? Ganong wa man ka mo balik sa klinik aron sa follow-up check-up sa imong samad? Busy, Dok. Muadtor ako. Ugma, ato ako. Aron ma-check na ako ang imong samad. Yes, Dok. Ay kalimot ha. Ugma, magpaabot ko sa klinik. Bilib si ko ini nga doktor da. Kiring kaayo siyang pasyente. Ang uban, pasagdan man lang. Okay. Mamaya na ta din eh. Yes, boss. Hi. Gusto pa kong magpabugnaw. Ganahan pa kong moinom. Okay. Mabalit ang restaurant. Di mayo nga magdugay ta din kay tingalig may ikog nga nagsunod-sunod ni Mrs. Grace. Madamay pa ta. Let's go. Ay, Ma'am Dorena, ang gabi nga baya, Ma'am. Ay, basing kung may paulit na to karon ng doktor. Ayaw ka pala ka. Wa pa siya mauli karon kay wa pa manawag sinang Lingling. Ay, dali na naman ang tangdang tuyog din ni Ma'am. Wa man ko kay ba kung unsay atong gipangita. Mga kagubot sa kagabhion ang atong gipangita. Unsa? Unsa gud ning lakawa? Ay, gubot jud ang atong gipangita. Niluloy, Huh? hunong ni anang maong imnanan. Ha? Mag-inom ta? Hunong lang. Oo. Ayaw to mag-inom, ha? Ayaw to mag-inom na ko, Ma'am. Para ba kumaibaw kung unsay mong batasan kung magkainom ka? Kanang imnanan nga may series. Oh. Murag nagkaanan ako ni Anang Dapita. Ha? Ha? Ay, Ma'am Lorena! Ay, asa man ka, Ma'am? Murag yun nakaanhin ako ni maong imnanan. Anak ko sa may corner. May taas nga lingkuranan. Hello, madam. Ang sama imong gusto, dam. Tubig. Bugnaw nga tubig. Okay. Cold water. Ganito kayo, madam. Kibati ko. Murag nakaanhin na ko ini Dapita. Daghan man yung mga nag-inom din eh. May mga papay o mga lalaki. Anhilang una ko din eh. Ay, niyan na lagi. Niyan na akong gikahadlukan. Ay naman taon ni silas, Ma'am Doreen, nagloloy, oy. Hello? Kumusta na diha, nang Lingling? Okay raman, Dok. Mingaw kaayo, way uwan, malinawon, ragyod ang palibot. Hain si Dorina. Ha? Ay, nakita man to nako, Dok, nga misod nas iyang kwarto. Matuog na tingali to. Nagduka namang dagway ato, Dok. Wa ba siya mahasol karon? Awa man, kalma raman kay siya. Nagsigira gyud siya og ukay sa tablet nga imong gihatag niya. Maramag nalingaw ra to sa internet, Dok. Maayo. Sige, padung na ko diha. Ha? Unsa to, Dok? Matod ko, padung na ko diha, mupauli na ko. Nabungol ka na, nang Lingling? Inyo maning bay mo uli, good ka. Sige, bye na. Aguruhi misa ka nagkabuhi ko. Higot. Kinakabuhi. Hay naman tao ni silas, Ma'am Dorina, oy. Usto, akong tawgan. Ay, kagang.
Lobat naman ni akong cellphone. Dili na lobat, oy. Na-drain ka na tigbak man eh. Aguroy! Ay, isaksak ko na. Kinahanglang makasaksak dayon ko sa akong cellphone. Aron mabuhi nigbalik. Kini ba? Kaon sa taglami, oy. Kalma lang, Puldo. Naunsa ka bang magkaon, nagbinag-o ka man. Mura ka man ugway ugma na pagkakaon na ni mo, Puldo. Sorry, boss. Gigutom lang yun ko. Poldo. Bisan kung tarong kagtakway, no? Mugawas ka ng kabadoy ni mo. Gutom lang yun, ma'am. Okay na, boss. Okay. Sige. Bantayan ang palibot. Yes, boss. Relax ra ang palibot. Bahimo ra mong mo inom. Okay, boss. Taod-taod naman ko din eh. Panahon nang mupauli ko. Wa ko'y nakita makapa-interest na ako ni Nindapita. Oh, si Nagliling. Hello, Nagliling. Day, ma'am. Pauli na in town, ma'am. Kaya ang Dr. Padung nang mapauli. Kalma lang, Nagliling. Sige, katog na lang. Kay padaw na mi diha. Ay, pagdaliin doon mo, ma'am. Makita nun niya mas doktor nga. Huwag sagrahi ang auton. Saon naman na ako pagtubag si Dok. Tuod, ang auto. Okay, sige. Padaw na mi diha. Bye. Darang bayad sa tubig, oh. Oh, long time no see, madam. Oh. Kaya ni mo bakan hiyo eh? Na-aksidente ko. Ay, sorry. Modeng wa na ko kakita ni mo din he. Karon pasab ko mabalik ina akong duty nga panggabi eh. Tuod, ugma. Mobalik ko. Sure, madam? Ma'am! Ay, nanawag na si Lingling. Naibaw ko. Ugma, mobalik ko. Kinalangan ni Aka, ha? Ayaw pag-absent. Sure, madam. Sayang ang tip gikan ni mo eh. Dali na, Luloy. Kuyain naman yung taon ni sila. Guroy, kabuhi ko ba ya? Ay, bahala na lang yun eh. Magpatugtog na lang yun ko. Naabitaw to sila yawi. Magdali ko. Kinahalang to ako sa servants quarter e nag-abot sa doktor. Kalma lang, Niluloy. Ay, ma'am. Ay, di madagkalma, ma'am. Ay, nahadlo ko nga ang doktor ang unang abot sa bahay. Piti na ko rin eh. Piti. Ano mo piti man ka? Nga ako may nagdani mo. O gawas pa, wa masayang ang atong lakaw karon, Niluloy. Ay, siya. Ay, gano man, ma'am. May nakailan ako sa bar nga atong gipunduhan. Ay, unsa. Mao ka na, Niluloy. May nakailan ako. Ugugma, balikon ta siya. Unsa, ma'am? Sige na. May mo na nimong pakusgan ang pagpadagan. Huwag na mo tubag sa telepono sa sala. Nakatuog na tingali silang tanan. Oh, ang outong itong maupay pagsuod sa gates bay. Sige, musod ako sa bahay, Noy Luloy. Katuog na. Sakinan ni Joseph. Iyakan ang sakinan nga misusagit. Nagsunod lang din Joseph. Din kagikanto rin, ha? May gilakaw mi si Noy Luloy. O unsa man ang inyong gilakaw? Gisubay ko lang ang akong giagian sa wa pa ko ma-amnesya. Dorina, dili ka bagid mo patuon ako? Dili, Joseph. Pero bana ko nimo. Angay lang nga ako ang imong sundon. Banata ka! Pero wa kay katungod nga mo bilanggo na ako sud ni inimbaya. Kinalapasagdon ko nimo mo gawas.
magpakita sa kalibutan aron makit-an ko ang atong anak. Patay na ang atong anak. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!